Maayong adlaw, kids! Ako si Teacher Manny, naga-welcome kanimo sa tuwang Gen Z Online. Kami sa CF Team, nalipay kayo tungod kay hangtod karon nagapadayon kag subaybay sa tuwang Gen Z Online. Karong nga episode, makauban nato si Teacher Ivy sa Memory Verse. Unsa na pud kaha niya pagtudlo aron dali nato nang ma-memorize ang ato ang memory verse. Asa kaha kini makita? Unsa na pud kaha ang iyang tudlo nga pagtulunan mahitungod sa ato ang memory verse. Si Teacher Mai sa ato ang Bible lesson, excited ka? Tungod kay ana-ana pud kitay bagong katunan. Pero bata, kinahanglan sa atong pagsubaybay sa ato ang episode, kinahanglan hinsong usab kita. Kinahanglanan nato ang ehersisyo pinaagsa ato ang action song. Maring sa pagpadayon, ato kinisugdan pinaagi sa pag-ampo. Ang pag-ampo bata, ato ang kining ikinabuhi sa ato ang matag adlaw. Dili nato kiniwalaon sa tanan nato nga plano. Ato kining itugyan sa Ginoo pinaagi sa pagsulti kaniya. I-share nato kung una atay kahigos. Ihatag usab nato kaniya kung unsa ang ato ang nindot nga buhaton. Tungod kay siya magagiya kanimo. Matinud-anon siya nagapaminaw. Nagatubag o naga-comfort o nagaamuma kanimo. Nagagamit siya laing tao aron ang imong kinahanglan mahatag. Aduna ka ba'y problema? Aduna ka ba'y kinahanglan? Karon ato siyang iampo. Bago ta magkaon, bago ta magtulog, sa tanang panahon nga atong sugdan ang atong mga buhaton. Ato ang itugyan sa Ginoo pinaagi sa makinistorya kaniya. Atong iyon ang ato ang kamot, iyon ang Diyos, nga labing gamhanan sa tanan, salamat karon nga adlaw. Salamat sa bata nga nakigkuyog kanamo karon. Salamat sa iyang kinabuhi nga iyang gihatag sa mga pila ka minuto aron makig-uban kanamo sa karon ni episode. Ikaw magauban sa iyang kinabuhi, sa iyang plano, sa iyang tanan nga buhaton, ikaw makigkuyog kaniya. Tabangi kini nga mga pagtulunan sa karon nga episode nga makahatag kaniya og kalamdagan, pasabta siya sa imong pulong ug ikinabuhi kini sa matag adlaw. Kung makalimot siya, ikaw magapahinumdum pinaagi sa memory verse o Bible lesson o sa mga alawiton. Ginoo, ikaw magauban kanamo, ikaw ang ginatuuhan o ginatugyanan sa tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong adlaw mga bata.
Ako ang inyong makakuyog sa atong memory verse. Ug nakahibalo ako nga naghinam-hinam na gyud kamo sa pagtuon sa bag-o nato nga memory verse. Apan yun na pa bata, kuha ka og papel, lapis sa ballpen, kay atong ilista ang atong mga gikinahanglan sa matag adlaw. Oo, humana mga bata. Atong gisulat ang atong mga gikinahanglan sa matag adlaw. Apan ang Dios mga bata, gusto gayud niya nga isulti usab nato kaniya ang atong mga gikinahanglan diha kaniya. Kini nga bahin atong ginaistoryahan ang mahitungod sa pag-ampo. Ang atong memory verse nga makit-an sa Biblia. Ang atong memory verse makita sa New Testament. Dinhi sa New Testament sa unang nga libro nga mao ang Matthew. Ang dagko nga numero mao ang kapitulo ug ang gagmay nga numero mao ang bersikulo. Ang Matthew chapter 6 verse 11 nagasulti, "Give us this day our daily bread." Matthew chapter 6 verse 11. Tungod kay dili ninyo makit-an kay gagmay man kini, ako kini siyang gipadako aron inyo gayud makit-an. Give us this day, pasabot nga kini nga bahin atong hibawon ang nga ang pag-ampo himuon gayud nato kana siya sa matag adlaw. Murag atong heartbeat ba mga bata nga kinahanglan pod nga moampo kita sa matag adlaw sa tanan natong mga gikinahanglan isulti gayud nato sa Dios. Dili sama nga mukaon lang ta, maulang pag-ampo nato o muadto na ta sa simbahan, maulang to pag-adto nato nga mag-ampo. Gusto sa Dios nga sa tanang panahon moampo gayud kita kaniya. Our daily bread. Pasabot nga iistorya nato sa Dios ang tanan natong gikinahanglan ang atong gilista kaniya. Tungod kay ang Dios na ay gahom sa pagtubag sa atong mga pag-ampo. Ang Dios dili siya vending machine nga pagbutang nimo og kwarta mogawas dayon ang imuhang gikinahanglan. Ang Dios dili usab siya wishing well. Apan ang Dios ganghanan ug ang Dios magtubag sa ato ang mga ginapangayo tungod kay siya gamhanan tungod kay siya ang ato ang provider. Mao kana ang gisulti niya sa Matthew chapter 6 verse 11. Bata, kung ikaw wala pay Jesus diha sa imong kasing-kasing, kinahanglan nga saligan nimo siya, talikdan nimo ang sala. Mga bata, ug ang Dios magatabang kanimo nga ikaw makahibalo sa pag-ampo ug ang imong mga gikinahanglan ihagayong tubagon pinaagi sa ihang kabubuton. Kung ikaw naanay Jesus diha sulod sa imong kasing-kasing, padayon sa pagsalig kaniya o padayon ikaw sa pag-ampo. Aron nga, ikaw, magtubo ikaw, nga magmaligod ikaw, dinha sa atubangan sa ato ang Diyos. O ang Diyos usab pagkatubag sa tanan nimong gipangayo kaniya. Aron atong ma-memorize ang atong memory verse, karong adlaw, magdula kita. Ang title sa atong dula mao ang Food Fun. Atong ibukang atong palad, mao kini siya ang Matthew chapter 6 verse 11. Ang ato ang palaman or sandwich nato mao ni siya ang ato ang tinapay. Ug ibutang nato ang palaman ug ibutang nasab nato ang tinapay na taklob sa dito sa imong tinapay nga gibutangan og palaman. Karon mga bata, mangutana ako kanimo batang Mimi kung unsa imong gusto nga palaman. Uy, sarap ka na. Gusto gayon ni batang Mimi ang peanut butter. Atong i-memorize ang atong memory verse. Matthew chapter 6 verse 11. Mga bata, ipahid na to ang palaman nga mao ang sulod sa ato ang atong bersikulo or ang ato ang sulod sa atong bersikulo.
Give us this day our daily bread. Matthew 6:11. Pumutan na to mga bata, si Batang May, kung unsang iyang gusto nga palaman. Uy, sarap gid kaayo tong iyang gusto nga palaman. Cheese with patty. Wow, sarap. Sige mga bata, Matthew chapter 6 verse 11. Give us this day our daily bread. Matthew chapter 6 verse 11. Si Batang Presi. Sarap kayo nga palaman ang gusto niya. Mao ang star margarine. Mutangkad gayud na siya. Matthew chapter 6 verse 11. Give us this day our daily bread. Matthew chapter 6 verse 11. Pangutano na to si Batang Dana. Wow! Egg ang gusto niya nga palaman. Matthew chapter 6 verse 11. Give us this day our daily bread. Matthew chapter 6 verse 11. Tingali mga bata, na-memorize na yun ninyo tungod sa kalami kaayo nga mga sandwich nga atong himo. Karon, sa dili pa nato kaunon ang atong mga tinapay nga gibutangan og palaman, i-memorize sa nato ang Matthew chapter 6 verse 11. Ready? Matthew chapter 6 verse 11. Give us this day our daily bread. Matthew chapter 6 verse 11. Dunganan na to mga bata sa pagkaon sa mga tinapay nga naay palaman. Sarap kayo mga bata. Sa sunod nga higayon, hangtod sa sunod nga higayon, makauban na to og daghan pagyud nga mga memory verse ang atong ma-memorize. Hay mga bata, may adlaw sa inyong hatanan. Ang inyong makakuyog karon sa inyong Bible story time, mao si Teacher Mai na usap. Kadali lang di ay, mga bata, kay ang akong pinakahalang doon nga bisita ni abot, maupod na ang ilahi tabo, isak adlaw dito sa Jerusalem. Ginapaabot nila at pinakahalang doon nila nga bisita sa ilahang fiesta na mao ang pagsaylo. Mao si Jesus. Nga naman, o si naa kay Jesus. Si Jesus, naa siya gahum. Gamhanan siya. O ang iyang pagkagamhanan, dili basta kini nagikan sa Ginoo. Ang tanang mga tao dito sa Jerusalem, nagpaabot kaniya kay gusto na po nila na makadungog sa iyang mga gibuhat na mga katingalang mga butang. O gusto nila makakita na usab. Kaya nakadungog naman sila, gusto yun nila na makakita. O kung sa po ang igasulti na po ni Jesus sa ilaha. O nakita ni Jesus ang kapoy sa mga disipulo niya. Ingon sila, kapoy naman yun yung mga tawanan ni. Hinahanglan yun nila nga magpahulay. O tinuod man, giignan niya iyang mga disipulo. Tara, manglakaw ta dito sa pikas na dito manabukta. Manakay taog ka ng barko o baruto. Tabukon nato ning suba sa Galilea. Nara ang suba sa Galilea, mga bata. Na mo'y ilaha tabukon. So, mo ni. O, sa ilahang pagtabok, mga bata, ang mga tao di ay nakadungog. Maotong ilahang isundan sila Jesus. Wala sila nagsakay o kanang baruto o barko, kundi or bangka, kundi ang ilahang ilahang gilibot kini. Namakta sila, nagpalibot sila padulong dito sa tabok. Pag-abot dito sa tabok, mga bata, pagani kadunggo sila Jesus. No, sila ang mga tao nagpaabot sa ilaha. Ingon ang mga
tao sila dinhi. Maminaw na usab ka sa iya ha. Sa iya mga ginapang sulti. Maghimo na po ni siya o mga katingalahang mga butang. Sayo pa lang sa butag, wala na silang mga kaon. Unya, paniugto na lang, wala pagyapon sila kaon, wala pa yun sila merienda. Pag-abot sa kahaponon, kilom-kilom na. Unsay gisulti sa mga disipulo ni Jesus, ingon sila, moni. Atong pagabasahon dinhi sa iyahang pulong, dinhi sa pulong niya sa may Marcos. Basahon na ako. Sa Marcos chapter 6, 35 to 36. Unsay gisulti sa mga disipulo, mga ni. Sa verse 35. This time it is late in the day, so his disciples came to him. This is a remote place, he said, and it is a place, they said, and na wala yo'y makaon. Wala, gabiin na, asa man taani. Then, sa verse 36, ingon siya, send the people away. Palakpo na ng mga tao, Jesus. Haron unsa, so that they can go to surrounding countryside and villages and buy themselves something to eat. Unsa ang rason nga nung gusto sa mga tao na palakon ang mga disipulo diin niya, nga nung gusto niya palakon ang mga gusto nila na palakon na ang mga tao kay tungod wala sila'y pagkaon. Pero unsay gitubag ni Jesus sa ilaha, pakan-anin niyo sila. Sa dihang pagkadungog nila ato mga bata, abi ninyo, ingon sila, paano na, unsaon na ito ni pagpakaon sa 5,000 ka lalaki. Lalaki pa lang, 5,000. Ingon pa ang iyang mga disipulo. Bisa pa tinuod na ata ipakaon sa ilaha. Kulang ang atong kwarta na kanang swildugod sa isa katawo sa 200 ka adlaw or 2 ka gatos na adlaw. Nya sweldo pa yun na sa isa kakugihan nga tao, dili lang gihapon igo na ipakaon, ipalit og pagkaon para nila. Unya, ingon po lang isa, naay di pagkaon dinhi, naay 5 ka tinapay, og 2 ka isda. Dili man na igo, ana na po lang isa. Unya, ingon po lang isa, kadisipulo niya, tinuod kung naatay kapalit o ka ng pagkaon, naatay kwarta, pero walay tindahan din eh. Asa man tao ka ng pagkaon, wala tayo kapalitan din eh. Pila ganito kabuok mga bata na tinapay? 5. Pila kabuok isda? 2. O, di pagkaon niya ang mga tao. Giignan niya yung mga disipulo. Okay, palingkuran ninyo sila. O ilahan, pasa-pasa ang mga pagkaon. No? So, pagpasa nila yung anak mga bata, naapag yun sila'y natigom. Pagka, tanan nagkakaon, tanan nabusog. Sa pagkabusog nilang tanan, wala na yung mukaon, naa sila'y natigong na 12 kabuok nga basket sa tinapay. 12 ka bukal ang ilahang natigong. O kato, dako kay siya na milagro para sa imuha o para sa akua. Kay kana dili man yun nato mahimo. Apan mahimo na siya sa Ginoo kay siya gamhanan man. No? Akong pagabasahon. Sa Salmo 147 verse 5, ingon pa siya din, great is the Lord and mighty in power. His understanding has no limit. Ang iyang pagkagamhanan, wala yung limitasyon. Hasta ang iyang
kay balo, walay limitasyon. Ikaw, limitado kaayo ang atong kay balo, pero ang Ginoo, mga bata, wala gayoy limit ni ini. Gamhanan siya. Sige daw, sulti daw sa imuhang kaugalingon. Ang atong Diyos, gamhanan. Okay, ready? Go. Ang atong Diyos, gamhanan. Mahimo niya tanan ang mga butang, mga bata. Anak siya. Mao to ang mga tao, ingon sila. Mahuni siya ang makatabang sa atoa, makasulbat sa ato mga problema. Kung kaya man gani niyang tabangan ang mga tao, kaya niyang pakaunod ang mga tao, mga bata, unsaon na lang kaha. No? Dili kaya niya kayang tabangan ang ilahang problema sa ilahang nasod. Ingon sila, mauni siya ang tao na akong or atong ginapangita na magasulbad sa ato ang mga problema. Problema sa ato ang nasod. Mga bata, dili lang kay ang mga taga-Israel or ang mga taga-Jerusalem ang naay problema. Hasta ikaw o ako naapoy problema na ginaatubang. Mauna siya ang ginatawag na sala. Ang sala, mauna siya ang imuhang ginahimo, ginasulti o ginahuna-una usahay na dili gusto sa Ginoo. Unsa iyahang gisulti sa iyahang pulong sa Romans 5:12. Ako pagabasahon dinhi sa Roma kapitulo 5 versikulo 12. Therefore just sin entered the world through one man, and death through sin. And in this way death came to all people because all sinned. Pinaagi sa isa ka tao, may sulod ang sala sa kalibutan ug ang tanan nakahimo og sala. Ug ang silot sa sala mao ang dili nimo makakuyog ang Ginoo hangtod sa hangtod. Mao na siya ang dako nimo nga problema. Musugod ka kabata na dili nimo makakuyog ang Ginoo hangtod sa hangtod. So, kinsa ang kasulbaran sa ilahang problema? Mao si Jesus. Si Jesus na anak sa Diyos. O ang kasulbaran po sa imong problema, mao po si Jesus. Motong ilahang ipangita si Jesus. Asa naman si Jesus? Nawa lagi siya dinhi. Kay nakapunting lang ang ilahang una-una, ang ilahang kanang pag-isip kung unsa ang mahimo ni Jesus. Unsa ang pagsulbad sa ilahang problema na mao ang sala na naa dinha karon sa ilahang nasod. Ug wala ilang mahibali na si Jesus di ay nakahawa na milakaw. Asa siya milakaw? Dito sa Capernaum. Nara, unahan lang gamay sa Galilee ang Capernaum, mga bata. Nara, dito siya. Niauto siya dito. O, gipangita siya sa mga tao. Agoy, naaday din si Jesus. Ingon sila, o Jesus, ganang gusto ka namo, mahimo kang hari namo. Ikaw ang ginapangita namo nga leader na makaya nimo sulbaron ang mga problema sa nasod sa Israel. Pero, unsa ang isulti ni Jesus sa ilahang mga bata? Wala ko ipadala dinhi sa akong amahan aron magsulbad sa inyong problema. Problema sa inyong nasod na mao ang ginatawag nga sala. Mianhi ko dinhi aron sa pagsulbad sa problema nimo na mao ang sala. Bata,
si Jesus, kaya niya sulbaron ang imuhang sala. Kaya naman, siya anak sa Ginoo. Siya ang ngayan ug takos na mamahimo mo bayad sa imuhang mga sala. Kay siya perpekto. Namatay siya. Gilubong. Apan sa ikatulog adlaw, nabuhi siya pag-usab, karon naa siya dito sa langit. Andam siyang muhatag kanimo ug kinabuhi walay katapusan. Ingon pa siya sa John chapter 6 verse 40. Tan-awon nato ha ang John chapter 6 verse 40. Ingon siya dinhi. Okay. John chapter 6 verse 40. On hearing his words, some of the people said, "Surely this is a prophet." Siya isa ka propeta. Si Jesus miangyo usab aron sa paghatag kanimo og kinabuhing walay katapusan. O naa siya gahom na muluwas kanimo ug mohatag og kinabuhing walay katapusan. Ingon pa siya sa iyang pulong sa John chapter 6 verse 66. Sige na. John chapter 6 verse 66. Ingon pa siya diri. From this time, many of the disciples urged back and no longer followed him. So, mo na, wala na gyud sila may sunod-sunod sa kay Jesus sa dihang nabalaan nila na kay Jesus naa sila'y kinabuhi walay katapusan. Si Pedro miingon na si Jesus mao ang manluluwas. Nasulti na gyud na niya sa iyahang kaugalingon. Ingon pa siya sa iyahang pulong dinhi sa John chapter 6 verses 68 to 69, sa verse 68, ingon pa siya. Simon Peter answered him, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. Nya, 69, we believe and know that you are the Holy One of God. So, siya ang Ginoo na balaan na maghatag kanila og kinabuhing walay katapusan. Daghan na gyud ang angayan na mahibaw-an pa sa mga disipulo mahitungod kay Jesus. Wala siya miani sa kalibutan aron sa pagpakaon sa mga katawhan. Kundi siya miani sa kalibutan halon paghatag nimo og kinabuhing walay katapusan. Bata, kung ikaw isa ka bata na wala pa ka nakasinati sa gahom sa Ginoo sa imuhang kinabuhi, na siya makahatag kanimo og kanang kinabuhi walay katapusan, na siya mao ang imuhang manluluwas. Karon, mutuo ka ba na si Jesus mao ang makaluwas nimo sa imuhang mga sala na nahimo? Iyang gihatag ang iyang kinabuhi. Gisilutan siya tungod sa imuhang mga sala. Karon, andam ka bang mudawat kaniya? Isip imuhang Ginoong manluluwas sa imuhang kinabuhi? Ingon pa siya din sa John chapter 3 verse 15, that everyone who believes may have eternal life in Him. John 3:15. Bisa kinsa na motuo o mo dawat kaniya iyang tagaan o kinabuhing walay katapusan. Sige, gusto ka ba magdawat? Mag-aampo kita.
Ginoong Diyos, salamat o God sa gayon na imuhang gihatag kanamo. Salamat Ginoo kay ikaw nagsaad na tagaan nimo og kanang kinabuhing walay katapusan, ikaw magapasaylo kanamo sa among mga sala. Pinaagi sa pag-ilaw namo kay Hesukristo na amo ang Ginoong manluluwas sa among kinabuhi. Karon ginatawag ko ikaw Jesus dinhi sa akong kasing-kasing. Isip akong Ginoo og manluluwas sa akong kinabuhi. Ginapapuyo ko ikaw dinhi sa akong heart. In Jesus name I pray. Amen. Hello kids! Nibalik na sa si Teacher Manny aron mangamusta ko. Naabagay na to sa atong episode. Gamay lang na review. Asa nakita ang atuang memory words? Tama! Sa Matthew chapter 6 verse 11. Kinsa atong teacher? Yes, si Teacher Ivy. Sa to ang Bible lesson bata. Naapakay na tunan, imuha bang ginatuuhan na ang Diyos